The International Training for Elders and Responsible Ones 2025, ang linangkob nga isgutanan, mahinungdanon kaayong mga aspeto sa Mateo 5 hangtod sa 7. 5 nga naguluhan. Dunay kasinatian ang katawhan sa gingarian nga magampo sa tago aron makontak nila ang ilang langitnong amahan sa tago og sekretong makapahimulos niya. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay upat ka Roman numerals ug bahinon kini sa tulo ka pagkabahin. Sa Roman numeral number 1 mao ang una nga pagkabahin ug mao kini ang panabot. Sa Roman numeral number 2 ug number 3 mao kini ang ikaduha nga pagkabahin ug mao kini ang kasinatian. Sa Roman numeral number 4 mao ang ikatulo nga pagkabahin ug mao kini ang aplikasyon. Karon mo ta sa unang nga pagkabahin. Sa Roman numeral number 1 nagisgot kini sa ang katawhan sa gingarian nagampo sa pribado og sekreto. Kini nga Roman numeral nagisgot sa nagampo mo, dili mo magpakasama sa mga maot. Kay nahigugma silang moampo nga magtindog diha sa mga sinaguga og sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sa pagkatinuod, moingon ko ninyo, ingpit na silang nakadawat sa ilang balos. Apan ikaw, kung magampo ka, sulod sa imong kaugalingong lawak, og sirhi ang imong pultahan og pagampo sa imong amahan nga naa sa tago, og mubalos nimo ang imong amahan nga nakakita sa tago. Ingon ang Mateo 6:6, apan ikaw, kung magampo ka, sulod sa kaugalingon mong lawak, og sirhi ang imong pultahan, og pagampo sa imong amahan nga naa sa tago, og mobalos nimo ang imong amahan nga nakakita sa tago. Kini nga Roman numeral duna ni siyam kasabpoy, og bahinon kini sa duha ka pagkabahin. Sa point A ngadto sa point F mao ang una nga pagkabahin, ug mao kini ang mga kinaiyahan sa katawhan sa gingharian. Sa point G ngadto sa point I mao kini ang ikaduha nga pagkabahin ug mao kini ang pagtandi taliwala sa kinabuhi sa pagpasundayag ug sa kinabuhi nga natago. Sa una nga pagkabahin mao ang mga kinaiyahan sa katawhan sa gingharian. Ang point A nagisgot nga ang mga anak sa langitnong amahan magkinabuhi gyud diha sa ug magtagad sa sikreto ug tagong presensya sa amahan. Sa point B nagisgot nagkinabuhi diha sa espiritong nabasiyo ug mapaubsanon ug nagawi sa kasing-kasing nga putli ug usaray tumong nga naa sa langitnong pagbuot sa gingharian. Sa point C nagisgot sa ang epekto sa tagong pagampo nato mao nga mamatay ang unod ug kaugalingon. Point D nagisgot nagkinahanglan tang tanan og pila katagong pagtubo sa kinabuhi, pila katagong kasinatian ni Kristo. Tago gitang moampo, mosimba, mokontak ug makigambitay sa Ginoo. Ang point E nagisgot magampo kita pag-ayo. Apan dili nato ipahibalo sa uban unsa kadaghan ang pagampo nato. Kung nagampo ta adlaw-adlaw nga wala o mapahibalo ba sa uban bahin niini, nagpasabot ka na nga himsog ta og nagtubo. Ang point F nagisgot kinahanglan duna gyoy kasinatian ang katawhan sa gingarian nga magampo sa kaugalingon nilang lawak, mukontak sa ilang langitong amahan sa tago, makasinatig mga sekretong pagpahimulos sa amahan ug makadawat og mga sekretong tubag niya. Sa ikaduha nga pagkabahin nga mao ang pagtandi taliwala sa kinabuhi sa pagpasundayag ug sa kinabuhi nga natago. Ang point G nagisgot bisan anos nga ipasundayag nato ang atong kaugalingon sa matarong natong binuhatan, dili ta himsog. Makaulang gyud pag-ayo sa pagtubo nato ang kinabuhi kanang pagpasundayaga. Sa point H nagisgot ganahan mang magpasundayag ang tawhanon natong kinabuhi. Apan kanunayng tago ang kinabuhi sa Dios. Ang taong maot kana mang dunay makitang pagpadayag nga walay nabatunan sa sulod. Ang point I nagisgot dili gid ta makabatasan nga magkinabuhi sa natagong kinabuhi sa tago diha sa atong kinabuhi. Mahimo lang kini diha sa kinabuhi nga dili ganahang magpasundayag. Kung seryoso ta nga mahimong mga tao sa gingharian,
kat-unan gyud nato nga magkinabuhi pinaagi sa natagong kinabuhi sa atong amahan. Karon moadto ta sa ikaduha nga pagkabahin nga mao ang kasinatian. Sa Roman numeral number 2 nagisgot og ang panginahanglan sa pagkaton nga magkinabuhi sa natagong kinabuhi. Sa Roman numeral number 2 nagisgot kini nga makat-on gyud ta sa sumbanan sa Ginoo nga nagkinabuhi sa natagong kinabuhi sa nitunga siya sa bukid nga siya ra aron magampo. Sa Mateo 14:23 og sa nagkapapauli na siya sa katawhan nitunga siya sa bukid nga siya ra aron magampo og nag-inusara siya didto sa pagkagabi na. Kini nga Roman numeral dunay duha ka subpoints. Ug nagisgot kini nga magkinabuhi sa natagong kinabuhi. Ang point A nagisgot, wala magpabilin ang Ginoo diya sa lugwa sa milagro uban sa mga panon sa katawhan. Ang milagro sa pagpakaon sa 5,000 kalalaki walay labot sa mga babayi ug sa mga bata. Nipalayo hinuon siya nila aron makig-uban sa amahan sa pagampo nga siya ra didto sa bukid. Ang point B nagisgot, ipakabililon gyud nato ang tulo ka pamulong aron makig-uban sa amahan sa bukid ug sa pagampo. Sa Roman numeral number 3 nagisgot, ang panginahanglan nga mutawag ang kahiladman ngadto sa kahiladman. Kini nga Roman numeral nagisgot nga niingon ang Salmo 42:7 mutawag ang kahiladman ngadto sa kahiladman. Niingon ang Salmo 42:7 mutawag ang kahiladman ngadto sa kahiladman sa kasaba sa imong mga buhawi. Nilapaw nako ang tanan nimong mga balod ug mga alon. Kini nga Roman numeral dunay 4 ka subpoints. Ug bahinon kini sa duha ka pagkabahin. Sa point A ngadto sa C mao ang una nga pagkabahin ug mao kini ang mutawag ang kahiladman ngadto sa kahiladman. Ang point A nagisgot, lalom nga makatubag ang uban ni ana rang nilugwa sa kahiladman nato. Bisan unsang dili gikan sa kahiladman, dili gyud makatugkad sa kahiladman sa uban. Sa point B nagisgot, kun walay giladmon ang atong kinabuhi, taphaw lang nga makaapekto sa ubang kinabuhi ang taphaw natong pagbuhat. Ang mutawag ang kahiladman ngadto sa kahiladman lang ang kinabuhi sa gingharian, kinabuhi man sa mga kahiladman, kinabuhi nga mugamot paingon sa ubos ug mamunga paingon sa itaas. Sa point C nagisgot, sa usa ka bahin pagamuton gyud nato si Kristo nga binhi sa kinabuhi sa yuta sa atong kasing-kasing isip maayong yuta. Sa laing bahin kita nga buhing mga tanom diha nilalom gyuds nga mugamot diha sa yuta sa malangkubon sa tanan niya Kristo isip realidad sa maayong yuta. Sa ikaduha nga pagkabahin sa point D mao kini ang paagi sa pagdawat sa pulong. Nagisgot ang point D nga samtang nagpasabod o nagsabod ang magsasabod dunay mga binhing nahulog sa daplin sa dalan, sa kabatuan, sa kasampinitan o sa maayong yuta. Nagpakita kini nato sa upat ka nagkalain-laing paagi aron madawat sa tao ang pulong. Karon moadto ta sa ikatulo nga pagkabahin, nga mao ang aplikasyon. Sa Roman numeral number 4 nagisgot kini nga makabatog direkta og suod nga pakigambitay sa Ginoo. Kini nga Roman numeral nagisgot aron makakinabuhi ta sa kinabuhi sa kahiladman, kinahanglan nga duna gitay direkta og suod nga pakigambitay sa Ginoo. Niingon ang awit sa mga awit 4:12, tanamang gisirad-an ang akong igsuong babay, akong pangasaunon, tubod nga gisirhan, tuburang gitakpan. Awit sa mga awit 4:12, tanamang gisirad-an ang akong igsuong babay, akong pangasaunon, tubod nga gisirhan, tuburang gitakpan. Kini nga Roman numerals dunay 4 ka subpoints ug bahinon kini sa duha ka pagkabahin. Sa point A ngadto sa C mao ang una nga pagkabahin ug mao ni ang direkta og suod nga pakigambitay sa Ginoo. Ang point A nagisgot
ning puntuha sa espirituhanong pag-uswag niya nahimong tanaman ang mahigugmaong nagtinguha sa Ginoo alang sa pribadong katagbawan ni Kristo. Sa point B nagisgot, dili siya bukas nga tanaman kundili tanamang gisirad-an alang sa kalipay sa iyang hinigugma ang tanang naa niya o wala nay lain pa. Sa point C nagisgot, kung labi pagyong manirado o labi pagyod mo kahugot nga mutak-op ang mga magtotoo karon, labi pagyong magmakosganon ang ilang buhat. Sa kaduha nga pagkabahin mao kini ang pag-ampo. Ang point D nag-isgot, grasyahan unta ta sa Ginoo og mubuhat og mas lalom nga buhat sa sulod nato. Pinaagi sa krus aron lalom tang makagamot og magkinabuhi sa natagong kinabuhi diha sa kahiladman aron matuman ang mga gipangayo sa Dios og matagbaw ang iyang kasing-kasing. Simana 5 nga naguluhan, dunay kasinatian ang katawhan sa gingharian nga magampo sa tago aron makontak nila ang ilang langitnong amahan sa tago og sekretong makapahimulos diya. Kini nga talamdan dunay 4 ka Roman numerals og bahinon kini sa 3 ka pagkabahin. Sa una nga pagkabahin nga mao ang Roman numeral number 1 mao kini ang panabot. Sa Roman numeral number 2 ug Roman numeral number 3 mao ang ikaduha nga pagkabahin ug mao kini ang kasinatian. Sa Roman numeral number 4 mao ang ikatulo nga pagkabahin mao kini ang aplikasyon. Daygon ang Ginoo.